manan sa kaaw. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Will I Survive? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sa'yo ang kaagi karon? Nuganing sa kalalaki nga taga Leyte ang ganang magtatampo nagdasagan nga ara-ara. Arar, bantayan ni bay ha, kay manglakaw mis nanay ni mo. Asa mo tay? Wato misa atong uma, manglimbyo mi dito. Kuyog ko ninyo tay. Ay nga nung mukuyog man ka. Ang tabang ko ninyo sa uma. Ay pastilan ni bata, adinhin lang kas bay. Kuyog lang ko ninyo tay. Aron dali mo man og limpyo ang atong uma ba? Nala, sige, tana. Ay, Nusa naman ka, ang lingkod magkadya. Saan, kapoy? kapuyan ay mag-umatay sa. Kapoy, oy. Mong ikaw pagtarong Diyos pag-eskwela. Aron, dili ka mahimong mag-uuma. O tay, magtarong ligog skwela. Congratulations, anak. Salamat tay. Ay, congratulations, Dong Arar. Salamat tay. Dali radyo kaayong panahon. Walang hibaw nakagraduate ka na sa high school. Maugi tay. Ay, dali na mo. Mamauli na ta. Unsa may plano ni Morundong nga nahuman naman kag high school? Gusto nta kong muswilag college tay. Aron kon makahuman kog swila o makakita kong nindot ng trabaho. Hawason ta mos kalisod. Nindot kayo ng imong plano, Dong. Uy, karon pa lang, nalipay na kong maghuna-huna. Musugot mo na tay nga muswilag kog college. Sige, amo kang pa-eskwelahon. Maningkamot mis nanay nimo nga mapahuman ka na mo eskwela. Salamat inyo nay, tay. Pangandam, kay adto ka na mo pa-eskwelahon sa Cebu. Salamat itaw. Kay nakaskwela na gid kog college. Aron maabot na ko nga akong gipangandoy sa kinabuhi. Nay, tay. Nahuman na mig kog college. Mananghidon ta ko ninyo nga muadto kog Manila. Uy, mag-unsa man ka dito sa Manila. Adto ko mga apply dito nay. Basin pa day, makaluyan, makatrabaho ko sa gawas. Unya, kinsa may abtan nimo dito? Adto na ko moabot sa ilang tiyo Jerry tay. Sige. Ayaw pabadlong siya mong uyuan dito, ha? O nay, Naman kay number na ko, panawag ko niya kung unsay imong kalaki dito sa Manila. o tay. Di ka basta-basta magkatrabaho sa gawas o panahon na doon Malagi tiyo. Suway-suway lang niya ako. At kining Manila dong, pait kin Huwag kay kwarta, pwede pa itayot. Huwag kay trabaho, grabe, samot. Malagi tiyo. Hami maayog, matrabaho ka lang una sa kong itrabahoan. Nagkinahanglan man sila og tao ron. Sige tiyo. Trabaho lang muna ako.
Okay na tay, nakatrabaho na ko dere. Itabangan ko ni Tio Jerry. Maayo hinoon. Sige lang tay, magpadaraw niya kung kwarta ninyo ha. Dili eras panahon eh. Apit namday ko 4 ka tuig dinis Manila og nakatigom na siya ko. Mapauli lang una ko sa Leyte kay gimingaw na kay ko nilang nanay tatay og fiesta po sa mong dapit. Kabral, ikaw eh. Ako yung tao ni Gaw. Sabon ka gwapo ka ganito ka Manila. Ha, ikaw Gaw. Mora mo gihapon ko gud. Mga gwapo rin ka. Pero, kuwan ba? Taimingas mo pagpauli ang gawi. Ha, nga naman. Na may kalingawan ng gabi ikaw. Noroy ta, kay nakoy ipilailan mo gaw. Sige Gaw. Gaw, mali kong iingon mo nga kung ipilailan mo. Si Jen. Jen, ang gagaw si RR. Kagwapa niya. Uy, go! Ah, Sagoy! ay. Saan ko siya tutok ni Jen? Hi, Jane. Hello. Ha? Ganaga ni Jen? Oo, Gaw. Yati sa? Ako mo na ipaglaylang eh. Kuya bin yun. I love you, Jane. RR. Manay tinuod, Jane. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko nimo, Jane. Nganong malimod man ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa ko nimo RR. Kun mo na, kita na. O RR. Uyab na ta. Salamat, Jane, nga wako nimong padusag lugay. Salamat, yugayo. Tinuod ning akong nabalitaan dong. Nga may uyab na kuno ka. O pa, si Jane, taga Picas Barrio. Kung mauna, pagminyo na lang. Aron makakita na sa mong apo ni nanay nimo. Maog yun dong. Nindot trabaho nun yung naahi apo. Pagminyo na, total na mantay mga kahayupan diha nga imong magamit sa inyong kasal. Okay, rasad ko nga magminyo ta. Salamat, Jane. Atong lihok ko na nga itong mga papilis aron makasal na ta. Ha? Mo abroad ka? Oray, nadawat ko para gawas. Nga sa ato pa. Malayo na day ka na mo. Sige lang, Uday. Para ram sa di sa itong kaayuhan ng akong buhaton. Para sa kumaon sa itong mga anak. Pag-amping ba dito sa gawas, ha? Uday, kamusta pag-ambing din ha? Ikaw ni bahala sa itong mga anak, ha? O, dong. Salamat din taon kay okay na nga mo trabaho rin sa gawas. Mahataga na ginakog mayong kaugmao ng akong pamilya. Kumusta man mo diha? Okay, Ramidong. Mayo inon day. Magpadakon mo kwarta ha, aron makapatukod ka og bahay diha. Kay inikuli na ko, magnegosyo na ta. Sige, dong. Sugam dagan sa panahon eh. Upat ang day ko katuig din sa abroad. Sunod adlaw mahuman ang akong kontrata. O makauli na ko sa Pinas. Makita na ako ang akong mga mahal sa kinabuhi. Salamat ka na uli na ka, dong. Gibingaw na kay ko ninyo dayo eh. O ilabi na good sa akong mga angel. Mingaw na sad kaayo minimo pa. Akong saad bingaw na kay ko ninyo. Dali be, dali. Diyan na yung mga pasalubong ninyo. Ha? Magnegosyo ka? O day, magnegosyo na lang ko. Kapoy namang ibalik sa gawas eh. Sige, dong. Unsa may imong negosyohon? Nakaluyan kita sa Ginoo, dong. Nilambo kita ang imong farm.
O ang atong grocery store, maayo sa kita. Og nahuman na sa atong bay. Basta maning kamot lang kita, day. Maluoy naman ginatong Ginoo. Maogi dong. Day, si nanay ug tatay pa. Mga tiguang na magito sila. Musugot ka nga, anila nato sila papuyon din sa ato? Sige dong. Aron ato sa silang maatiman. Okay raman kung may nanay ni mo din sa ato. Maog yun. Okay naman kung bitito siya, bay. Dili na, tay. Mga tiguang na mo. Nagkinahanglan na mo og pag-atiman. Maong, anhi mo puyo sa amo, ha? Dajin, panganda mo. Mubalhin ta sa session hall. Ha? Nga naman to? Na-super typhoon nga mo igo din sa tong dapit. Bagyong Yolanda ko, no? Unsa? Sige na. Tay, panganda mo kay mubalhin ta sa session hall. Kay na bagyo nga, muabot kusog na ba kayo ni? Sige, mamahin ka. Salamat kay nahumanan na kuglak ang tinahan. Huwag nahipos na sa dako ang mga hayop. Mubalik ako sa session hall. Kay nisugod na bang hangin. Inday, kamuram lagi din eh. Ay, mas mama ninyo. Nag-apas na lang lola ug lolo. Unsa? Nipauli man si lola ug lolo pa. Kay iya ko ng atimano ng ilang bay. Oh, Ginoo ko. Dinila mo ha. Ayaw mo pabiya din eh. Kay ako sila pason. Sobrang hangin. Ano na yung sa nanay at tatay? O si Jane, diapas na lang Ginoo niya. Usa ka. Bulog sa tubig nga, nagpaingon ako. Manod ko! May gani kay huwag mo matay. Nagkadgunit pa ko ining kahoy. Kadakan sa kusaman. Mubalik ko sa sesyon naman. Magsusi ko dito. Kumusta man mo din eh? Okay naman din ito. Ang imong mga anak, okay naman din eh. Pero sa nanay tatay ni mo, among nabangalan nga wa na kinabuhi ito. Unsa? Kinabihan ko. Maluoy mo. Tabangi ko ninyong makita nga akong asawa. Wag na kayo. Wag yun makita si Jane yun. Ano dito? Ginoo ko. Ang sabi ni nahitabo sa kong kinabuhi. Namatay sila si nanay ug tatay. Ug karon, wagin makita bisan ang patayng lawas na lang sa akong asawa. Jane! Grabe ang kadaot nga gihatag namo sa bagyong Yolanda. Nangamatay ang tanan akong mga kahayupan. Og namatay usab sila si nanay ug tatay. Ang pinakapait kay namising nga akong asawa nga si Jane. Pero bisan pa man, nagpakalig-on ko tungod og alang sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mahigalang kaagi ni RR nga taga Leyte uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga regulahan, Will I Survive? Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, 48 anyos. Minyo, apan buwag na may sa kumbana. 5 ang akong anak. Kaluha sa kumbana, ug may tulusap ko ka mga anak sa akong kaipon karon. Tagalibon na Bukidnon mi, ug punto legal kining akong suliran. Dili bahin sa personal akong kinabuhi, apan bahin kini sa yuta sa among inahan.
Nakolateral manggod ning iyang yuta sa utang sa akong pag-umangkon. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Ma! Oy, ang gwapa kong anak. Jen. Kana, mao na importante, ma. Nga matagduaw na ko nimo dinhi, makaila pa ka nako. Oy, nga nugong di ko kaila nimo. Basig simbak ko ba? Maparihas ka ng ubang mga tiguwang na nga, di na makailabisan sa ilang mga anak. Ay, ayaw lang sa intahon. Kay kamo baya ang hinungdan, kung nganong nalugwayan pa ang akong kinabuhi. Ha? Kay pirmi man kong mahinumdum tagsa-tagsa ninyo nga daghan pa ang nagmahal na ako. Maong kinahanglan, di gyud ko malimot sa pagginhawa. Mamagid bisag siyang pangidaron no, mangumidya pagyud gihapon uy. Pila na ka di edad ni moron ma? Mag-80 na. Very good. Kay nagtuo kang nalimot nako. Di gyud ko malimot. Ilabi na ninyong tanan akong mga anak. Og mga apo. Unya, kumusta naman rin tuod mo dinhi? Uban nilang Christy nga kung pag-umangkon. Kay sila may ipon ni mo. Okay raman. Pinangga og atimansad ko nila. Kay unsaon naminyo ka man og usab. Og nihawa din hisbay. Pero kampante rabaya ko maha. Kay naaraman sila si Christy uban ni mo dinhi. Pero magduawan biyakit ko sikin ni mo dinhi ha? Magda sa imong tambal para sa maintenance ug ang paborito ni mong wheat bread ug gatas. Ingon man prutas ug uban pa. Mao, salamat kaayo Jen. Og tungod ni ana, samot nga di gyud ko makalimot og maningkamot ko sa pagginhawa. Siya gyud Tuod maoy. May gisultin ako sa Renzo ba nga kumanghod. Bahin sa imong yuta. Giunsa nila ni Christy? Ay, gikolateral ra. Kay? Nangutang ang imong pag-umangkon og kwarta sa iyang kaila kuno nga nakabana og Amerikano. Kay para ipuhunan kuno nila og negosyo. Og nagplano sila nga magtukod og ilang bahay. Mao ba? Unya? Wa ka mabalaka ana. Basan bag dili sila makabayad si Christy nya mabira ng imong yuta. Makabayad oy. Gawas nga magnegosyo si Christy. May trabaho pud baya ang iyang bana nga si Michael. Hinuon. Pero hinaot pa unta ma nga dili maembargo ng yuta nimo. Dili lagi ay. Og naa pa man sad nako ang akong titulo. Ayaw mo kabalaka. Kay wa man sad ko'y gipirmahan sa ilang gikasabutan. Maayo hinuon ma. Kakuyaw gud ana Jen. Ha? Kay nga naman ma? Kuyaw. Kay simba ko og dili kabayad ka ng pag-umangkon nimo anang naminyog Amerikano. Na, mabira pa ng yutang mama nimo. Wa masab ko no hinuon ko haa kang mama ang iyang titulo. Ug wa sab siya gipirmahan. Pero kung naa sa kasabutan nila anang pag-umangkon nimo og sa asawa ng Amerikano nga ang gikulateral nila mao ang yuta ni mama nimo, posible nang mabira oy. Ha? Mao ba? Kining akong pag-umangkon, unang apo ni mama nga pinangga kayo niya. Ug naan na lang niya papuy-a sa amo, bisan og naminyo na. Ug miokay na lang sab ming managsuon kay aron sab may kauban si mama sa bay. Kay nangaminyo naman mi, og layo sa amo ang among naminyuan. Pero magsigi kog duaw ni mama, alang siyang mga panginahanglan. Unya, Ay, dili gyud maayo nang mag-una-una kag sulti og daotan. Kay pwedeng sakyan ng demonyo og mahitabo hinuon. ha? O say buti mo ipasabot ma ha?
Nagduda mangkod ka sa una, nga basin dili makabayad sila as Christy sa ilang utang sa asawa sa Amerikano. Ha? Kaya nga naman di ay, ma? Ay, makabayad sila si Christy sa ilang utang. O gihuwaman adtong sinaligan sa asawa sa Amerikano ang akong titulo sa yuta. Ha? Unya imong gihatag? Kay huwaman raman nila. Hala, ma. Nganong imo mo yung tong gihatag, uy? Oh, nganong dili man? Ang ug moingon ko nga wa nako ang titulo. Mamakak ko nga naaman ako. O ako na lang gihatag. Pero ayag kabala ka. Kay wa ko'y gipirmahan bisag gamay. Og ilaraman ko no tong iuli nako. Na, bisan na unta, ma, uy. Walang unta ni mo ihatag. Ay, bi, makigsulti ko nilang Michael o Christy, bi. Pila man day utang ninyo anang asawa sa Amerikano, Christy? Michael? Kuanti, kanang, Michael, uy, kay sulti, bi. Kuanti, Jane, mo, 200,000 na. Ha? Ginoo ko kadako in taon, ana, uy. Ang yuta taon ni mama, uy. Ayaw ka bala ka, te. Makabayad lagi ni ana. Kay mga chicken naman ming gipaabot nga maklear. Hoy, paning kamuti yun na ninyong mabayran ninyo, ha? Kay ang yuta in taon sa inyong apuhan, day, luoy kay mama, day. O lagi, te. Amo na paningkamutan nga mabayaran. Ibaligya na lang ka nato ng yuta, ama. Ha? Oy, nganong imo man in taon nang ipabaligya ang akong yuta, Jen? Mientras ni apa ka ba? Kay isa mo kunya ng yuta, ama. Total, wa masabna na to poy Gipasaupan pa na ni mos mga way klarong mohatag sa abot yuta ay. Ay, lisod, ibaligya ng yuta, oy. Kaya ang nagpuyo diha, di mamahawa. Unsa? Ang yuta ni mama may nagpuyo nga mga saop nga mga hawd kaayo. Dili mamahawa kung among papahawaon. Bisan amo pang giingnan nga hatagan na mo slag 100 square meters nga ilang kabayan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nangutang ang akong pag-umangkon og kwarta sa asawa sa Amerikano o gikolateral nila ang yuta ni mama. Mabira ba gyud nila ang yuta ni mama kung dili makabayad ang akong pag-umangkon bisan way perma si mama sa ilang kasuwatan? Ikaduhang pangutana, nakuha ra ba nila ang titulo ni mama kay ingon nga huwaman lang kuno? Apan, wa nila iuli bisan gipabarangay na namo. Makuha na ka nilang yuta ni mama? Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni mama kay tiguang naman gud siya. Wa ta mahibaw kung simba ko unsay mahitabo niya. Unya, ingon anak kagubot ang iyang yuta. Mabaligya ba namo bisag wa namo ang original nga titulo? Ikaw pa to katapusan, may nagpuyo sab aning yuta ni mama. Bali, saop nga dili gyud magtarong og hatag sa among bahin sa abot sa yuta. Di man sila mamahawa, bisan pa og among giingnan nga hatagan namo sila 100 square meters nga ilang kapuy-an. Unsa may among buhaton ani? Nga mangayo pa man gyud sila glabaw pa ana. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jane. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Akong tingog today, ako ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Ang mga medical na itong mga pangutana o mga problema, Dr. Rene Obra gihapon na mutubag ana guys. Busa, ayaw na yun mo paglangay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
gmail.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Naghinaot ko nga sa matag adlaw maminaw mo, makakuha mo pagtulunan, inspirasyon nga mo padayon sa ato ang panikasikas aning atong kinabuhi. Padayon lang yun ta guys, dili ta pwede mawagtangan og hope ug pag-asa ha. Bawal gyud ang magmaoy ug maguol, no? Dili pwede. Padayon lang yun ta. Need yun ni nato nga paningkamutan nga ang ato ang panikasikas puno lang yun gihapon og hope. Bahala nagkalisod pa ta dinha, bahala nagdaghan kay tang mga giagian nga mga problema, okay ra na, ay mog kaguol. Di maguol guys, naa pagyud ni pag-asa tanan. Dili pwede nga mawagtangan ta og hope, no? Kay hope is all we have. And daghan bang yun kaayo tag kaning mga giagian sa kinabuhi. So, padayon lang yun good. Dili lang good ta good maguol, no? Ana mang yun na siya. Dili ta, di man ni pwede nga gyoy nga problem free atong life. Uy, dili pwede. Naagyud tay mga agian nga mga problema, no? So, ato alang importante na dili ta mo undang, no? Dili ta mo wagtangan og pag-asa, okay? So, by the way, no, sipa, bibo na gyud kaayo ang ato ang syudad sa Sugbo tungod sa ato ang pagsaulog sa kapistahan sa ato ang balaang bata. And honestly speaking, maka-proud gyud always nga taga Cebu ta, nga Cebuano ta, nga no, buyag lang gyud, no, ang ato ang mga pagsaulog sa kapistahan has always been very peaceful and very orderly, despite the fact nga daghan kaayo gyud ang mga mudagsa og muanhi diri, pero buyag daghan gyud gihapon ang deboto nga musunod sa patakaran. I know nga nagka-issue pod ang kaning mga sanina, of course maghinaot sad unta ko nga malamdagan puning sa basilika nga unta di lang pod unta kaayo istrikto, no, ang pagpasulod sa basilika. Moagri man ko nga naagid poy uban nga murag modisco, no, murag mo adtog icon or gikag icon sa manigikan nig icon niya muni diretso na nig adto didto kanang basilika kay naaman sa gyud. I agree, no, nga there should also be respect for sa ato ang pagampo og paghatag og respeto og pagdayig sa ato ang balaang bata og kang kinsa ta deboto. Pero ato sa gyud untang i-balanse ba og i-consider nga ang kahimtang pod sa atong mga kaigsuonan nga nidayo pa sa lagyong dapit in town para lang pod mga mo pay homage sa balaang bata. Hindi lang pod unta ipalabig strikto kay ngano man laging uban makalusot man. Unya ang mga uyamo tong ultimo di man na ato lang balansihon. While we respect certain policies, I also hope we take into consideration, no, the plight and the situations of our brothers and sisters who are devotees of the Holy Child Jesus, Senyor Santo Niño. Pero bisan ni nana paman di bapit Senyor gihapon kay kani timaan, no, or nagpakita nato nga bisan sa kalisod sa mga dilubyo sa kalamidad, no, ang ato ang pagtuo, pagampo, grabe kalig-on. Why makatayog? Pagkanindot gyud guys. Viva Pit Senyor natong tanan ug ang ato ang letter sender si Jane. Si Jane, 48 years old, no? Minyo, wa na ni siya sa iyang bana, bulag ni sila, ubay-ubay anak, no? Dili di ay minyo buwag ang iyang bana, 5 ang iyang anak, kaluha sa iyang bana ug may 3 sab siya ka anak sa iyang kaipon karon. Okay. Mo nang 5 iyang anak. Sa iyang bana katong sa iya drama ganina naa siya kaluha, pero naa siya 3 sa iyang kaipon karon mo nang 5. Okay. Naani siya mga pangutana guys sa ato ang sinati sa drama sa drama kaganina, kabahin man ni sa yuta sa iyahang mama, no? So una, pangutana, nangutang ang iyahang pag-umangkon og kwarta sa asawa sa Amerikano o collateral nila ang yuta sa mama
Niya, mabirabag yun ni ang yuta ni mama kung dili makabayad ang akong pag-umangkon bisan walay pirma si mama sa ilang kasulatan. Na dinhang laay. Atong sugdon, unsay nahitabo diri giprinda. Legal term na to ani, mortgage. Real estate mortgage. Unsa man ang real estate mortgage? Ang real estate mortgage usa na siya ka transaksyon nga legal diin naay utang, naay nangutang unya pagpangutang niya no ang nahitabo is nagkinahanglan og garantiya or collateral. Unsa maning garantiya ug unsa maning pasabot ani? Ang kanang garantiya usa na siya ka property. Pwede sa personal property pero chattel mortgage ang tawag nato ana or yuta which is kaning ato ang sitwasyon karon real estate mortgage wherein gigarantiya no sa usa ka tawo nga maoy tag-iya sa yuta, not necessarily maoy nangutang, iyan ang gigarantiya nga kung di mabayran ang utang, ang kaning yuta mo'y mahimong bayad sa utang. Now, there are two ways to do it. Usually, ang nangutang maupoy tag-iya sa yuta. Okay? Okay ra na siya. Or, pwede sad, kay naibutan nga tao, ang nangutang lain, pero ang nigarantiya lain. Pero ang importante, ang kanang lain, kung lain gani ang nigarantiya, dapat siya ang tag-iya sa yuta. Kay silang duha, ang nangutang o ang ninggarantiya sa iyahang yuta mo pirma sa real estate mortgage. Kay mo man ay pamatuod nga ning uyon siya nga maski dili siya'y nangutang, iyang yuta mo'y ibayad. Unya pwede na siyang maningil na lang ngadto sa iyang gigarantiyahan, no? In this case mo ni nahitabo sa imuha, no? Jane, nga ang imuhang igagaw maoy nangutang pero si mama nimo mo'y nigarantiya sa yuta. Kung gisunod nila ang saktong proseso, dapat ni pirma imong igagaw og imong mama sa dokumentong loan agreement with real estate mortgage. Now, sa imuhang sa imuhang suwat day kung naabani no per anyway basta imong ingon wa man ka pirma so posible nga dili valid ang utang ray pideng gukdon, meaning naay plain nga utang pero dili magukod ang yuta. Okay, kay wa man ni pirma imong mama. Ikaduhang pangutana, nakuha ra ba nila ang titulo ni mama kay ingon nga huwaman lang. Apan wala nila iuli bisan gipabarangay pa nila, makuha pa ba nila paka nila ang yuta ni mama? Di na nila mabaligya kay di man sila tag-iyas yuta. They cannot enter. Pwede ka mo reklamo didto sa Register of Deeds. I think na proseso ana ha. I don't know if i-declare ba na nimo lang as lost title or naaman ay kaso nga pwede natong i-file for them to produce the title, no? Sa yuta, sa titulo, iwang i-withhold. Kay kung dili gani na niya igawas, then pwede kang magpa-cancel to katong nga title o isyuhan kag bag-o nga titulo. Ma na to'y bisa tong titulo hato. Okay? So, pwede na to ikiha. Kay wa man ka mo pirma. No? Basta wala ka mo pirma, wa ka mo pirma nga mo garantiya. Kay maski pag ni pirma siya, o garanti sa utang, kung wa didto gisuwat sa dokumento nga yuta ang iyang gigarantiya, dili gyapon nila magukod ang yuta, guys. Ha? Klaro gyud na. Dapat naagyud na kasuwat sa dokumento nga ang iyahang gigarantiya iyang yuta. Na may uban ka ng co-maker lang, pero or garantor lang, pero wa ko mag-ingon nga yuta akong gigarantiya. Gukda ko. Kung dili makabayad sa utang, yes, magukod si mama nimo. Pero kung dili yuta ang iyang gigarantiya, then dili nila pwede kwaon ang yuta basta-basta. Okay? Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni mama kay tiguwang naman siya. Wala takabaw kung simba ko unsay mahitabo niya. Unya ingon ana kagubot ang iyang yuta. Mabaligya ba ni namo bisan wala namo ang original na title? Pwede man magkuha lang kag certified true copy sa title ngadto. Ang problema lang nga inigbalhin ana need gyud nato ang original nga titulo kay kansilahon man na siya sa Register of Deeds. So, basta wa lang gid ni sabit ning yuta, pwede gid na ninyo makuha ang title or i-cancel to pa-issue tag bag-o. Mabaligya ang yuta though. Okay? Ikaupat o katapusang pangutana, may nagpuyo na sab ning yuta ni mama bali sa op nga dili gyud magtarong og hatag sa among bahin og abot sa yuta. Dili man sila mamahawa bisan pa og giingnan nga hatagan namo sila og 100 square meters nga ilang kapuy-an unsa may among
buhaton ani nila nga mangayo pa man og labaw pa ana. Okay. Ug dili man gani mo covered sa DAR sa CARP, then kinahanglan gyud nga mag-file gyud tag ejectment. Ipabarangay lang sa na kay need man tag certificate to file action, unya ato dayon nga filean og ejectment. Nagpabili di ninyo kinahanglan ang bagong ang original title para ani certified true copy pamatuod nga kamo ang naay mas dakong katungod sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.